Talisay City Police Magtambayayong sa Mandaue City Police Office aron masusi ang panimay ni Glenn Gilbert Tyros nga nahimutang sa Dakbayan. Si Tyros may gitumbok nga leader sa pagtulis sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandaue nga napatay sa kapolisan. Alang sa dugang detalye, aniya si Charlo Valiana sa report. Gustong makasiguro si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga ang pagpanulis nga nahitabo sa Dakbayan sa Mandaue dili mahitabo sa Talisay. Subay niini, gustong masayod ang mayor sa gihanay nga seguridad sa Talisay City Police. Hopefully we can address security concerns in the city that things like what happened earlier would not happen in our city here. Samtang makiglambigit si Police Major Gerald A. Sperale sa hepe sa Mandaue City Police Office aron masuhid nila ang panimay ni Glenn Gilbert Tyros nga gikatahong anaara sa syudad. Because the people there might also have information of kinsay kauban, unsa ilang routine, so on and so forth. Gawas sa Barangay Tangke, gipanid na usab sa kapulisan ang paglihok sa iligal nga kalihukan sa ubang barangay. Hinuon gustong mo pasiugda og mga kalihukan ang kapulisan sa mga lugar diin naghitak ang iligal nga drugas og dili lang kutob sa kampanya. Because nakita na to, nag-escalate siya katong we were targeting Tangke for so long a time na nag-develop nga mga movements, no? Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.